Managsuong genius gikan sa dakbayan sa Cebu, mihakot og lain-laing mga medalya sa managlahing academic competitions sa tibuok kalibutan. Atong ila-ilahon ang mga Batang Bisdak pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kini ang talaan sa mga academic achievements sa usa ka 14 anyos nga gipost sa Facebook page sa DepEd Cebu City. Sa kadaghan sa iyang mga medalya nga nahakot sa lain-laing mga academic competition, gihulagway siya nga Genius Kid. Ang Genius Kid mao si Kirsten Candice, grade 7 student og nagtungha sa Cebu City National Science High School. Pipila sa mga kompetisyon nga iyang nadagan mao ang Hong Kong International Science Olympiad Heat Round, Future Intelligence Student Olympiad English, Australian Math Competition ug uban pa. Giasi ni Christine nga loyo sa iyang makadaogan, ana kanuna iyang pamilya nga nagasuporta kaniya. My mom inspired me by telling me how her studies went. She told me everything about how she was good at school, and I also wanted to be good at school. That I used her as an inspiration, and my dad would just motivate me to try new things. Gawa sa kamaayo ni Christine sa academic, may ekselo sab siya sa natad sa art. Samtang, ang iyang 8 anyos nga manghod nga si Kylene Tricia C. nagpakita usab og labok sa academic competition, ilabi na sa mga subjects sa math ug science. Gani, minaog siya og gold award sa Philippine International Math and Science Olympics. Samtang, og mga adlaw, subay sa pagsaulog sa Pride Month matag buwan sa Hunyo, atong ibida ang transition story ni Van Gogh aron sa pag-edukar sa mga tawhan kabahin sa mga trans man. Busa ato siyang mas ila-ilahon sa GMA Regional TV Live Lunes hangtod Biyernes matag alas 8 sa buntag. Kauban si Clans Kabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.